dili mo pamilyar sa kong dagway. Ako day si Father Abel Bancog from the Archdiocese of Cebu. Gi-invite ko sa kong classmate nga si Father Eugene to replace their post kay lagi nagbuhat sila sa ilahang Diocesan Clergy of Mindanao Gathering. So na-assign ko sa chaplain in the University of Cebu Main Campus, at the same time Director of the Archdiocesan Campus Ministry. Mga igsoon diya sa atong ebanghelyo, atong nadungog nga ang buta nakakita, human siya kiayo ni Kristo. Most of us, mga igsoon, dili blind physically. But sad to say, some of us are suffering in spiritual blindness. Ug mao nay giayo ni Kristo, dili lamang ang iyahang pisikal nga pagkabuta ang giayo ni Kristo, apan giayo usab ni Kristo ang iyang spiritual blindness. Ang kahakog, ang kadautan, ang garbo ug ang pagkalaway maoy hinungdan kuniin kita nakaangkon og physical spiritual blindness. Kay mauman kini ang babag kun dili nato makita ang kasakit, pag-antos, kalisod ug ang value and worth of other people. Muna nga kita giawhag ni Kristo to become humble, to admit nga nanginahanglan ta og Dios. Because it is only in humility that Christ can heal us. Kining mga butanga, kining mga hinungdan sa tong pagka-physical blindness. Muni siya mga hinungdan nga dili nato makita ang kaayo ni Kristo dinhi kanato. Muna nga angay lamang nga ning laksion dinhi sa tong kasing-kasing. Kay kung mao ni say maghari, especially kani siyang garbo, kung mao ni say maghari di sa tong kasing, dili naman ta maminaw sa uban. Kay lagi kita ray sakto. Dili naman ta muangkon sa atong kasaypanan or atong makita nga atong kaugalingon nga kita lay maayo apan ang uban dautan. Mga hangtod nga ana sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang garbo, dili jud ta maayo sa gitawag nato spiritual blindness. Muna mga igsoon nga kita giawhag aron atong makita nato ang kalisod ug ang value sa ubang tao, ang ilang pag-antos, ilang kasakit. Hinahanglan nato ning tangtangon ang mga babag. Kay kung hangtod nga naa na diha, dili nato ma-appreciate ang dignidad sa ubang tao. Lisod baya karong panahon na mga igsoon, kung kaniadto ang kwarta gamiton, ang tao higugmaon, bali na sa atong panahon karon. Kaysa atong panahon karon, sad to say, dili man siguro tanan, apan ang kwarta maoy gihigugma ug ang tao maoy gigamit. Unta mga igsoon, sa pagampo sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, padayon kita sa pagampo. Untang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, ang atong mga mata, may sama unta sa mata ug hunahuna kasing-kasing ni Kristo aron atong makita ang kalisod, ang value ug ang words sa dignidad sa atong isig katao. Palihog manidog.